Daghang salamat sa atong mga maanyag nga mag-aawit. Dalaygon ang atong buhi nga Dios sa mga alawiton nga atong gipadayag diha kaniya. Pwede ba nga tagaan nato og kusog nga palakpak ang atong buhi nga Dios? Salamat sa Ginoo tungod kay taliwala sa dili kaayo nindot nga panahon kay ting-ulan man ron. Siguro adunay bagyo. Salamat igsoon kay imong gipili nga muapil ni ining atong panagtigom karon nga kabuntagon. Salamat kay ang Dios mismo ang naghatag kanimo og kadasig og pagtinguha nga musimba diha kaniya sa espiritu og sa kamatuoran. Karon nga kabuntagon, magapadayon kita sa atoang sermon series nga akong gitagaan og uluhan, The True Follower, Not Just a Mere Believer nga series sa atoang wali. Last Sunday, nagwali ako mahitungod kang Apostol Pablo. Paunsa siya giluwas sa atong buhi nga Dios pinaagi sa kusog kaayo nga kahayag. Unya nahimo gyud nga nalahi na ang iyang kinabuhi gikan sa mamatay tao, gikan sa dautan kaayo nga kinabuhi, unya nahimong nindot na hinuon kaayo. Siya ang naay pinakanako nga nahimo sa iyang pagsunod diha kang Ginoong Hesukristo. Murag dili sa gihapon mo function ang atoang karon nga kabuntagon. Since nagsaulog man kita og Father's Day, ako pod gitagaan og uluhan kining ako ang wali og A Father's Love. So, pwede ba nimo lingion ang mga amahan nga naa sa imong kilid? Unya i-greet siya og Happy Father's Day. Sayo kay ko nag-chat sa amo ang GC. Kaning GC namo nga mga batan-on pa nga mga pastor unya mga minyo na akong giingnan. Happy Father's Day kaninyong tanan. Absuelto sa mo karong adlaw sa pagpanghugas og plato og panglaba tungod kay adlaw maron sa mga amahan. Mao nang salamat mga mama or mga anak kay kamo gyud ang mapasmo og hugas og panglaba karon nga adlaw tungod kay inyo man nga i-honor ang inyong mga papa. Happy Father's Day sa tanan nga mga amahan. Bisan pa man sa atong mga amahan nga tan-aw nato karon nagasubaybay ka nato online. Happy Father's Day kaninyo. Samtang ako nakig-istorya sa akong asawa, nangutan ako sa iya. Ako siyang gipangutana kung kumusta ang iyahang experience sa iyahang papa. Kung gituduan ba sila nga kanunay magkupot diha sa pagtuo sa Ginoo samtang sila nagtubo diha sa ilang panimalay. Nitubag siya og medyo taas-taas gyud nga tubag nga mga sentences. Unya, to sum it up, ang iyahang tubag sa kuha is that grabe ang impluwensya sa iyahang papa ngadto sa ilaha. Samot na sa iyaha kay siya man ang kinamagulangan sa ilang pamilya. Samtang nagashare siya, kabalo ba mo nga hinahinay murag ginakumot ang akong kasing-kasing? Nahimo kong murag kanimanggong wala ta naka-experience o ginana nga klase nga experience gikan sa amahan. Sakit kayo kung tama na. Kay murag nasakitan mi noon ko nga samtang imong ginasaysay ang nindot nimo nga experience sa imong amahan. Kabalo ba mo igsuon? Mura kog nagselos. Sa English ang selos kay murag jealousy, pero ang gusto nako nga itumbok kaning envy, kaning nasina ba? Mura kog nasina kay wa nako na experience ang ihang nindot nga experience. Nayon ko nga how I wish to have a father like you. Kaya akong papa, usa ka sundalo, unya absentee father. Muna akong mama, ginatawag yun na nga inatay, no? Inahan o tatay. Munang
ang ako ang panglantaw sa akong amahan, muuli lang na siya unya. Mga saba pagyod. Iya pag yung pangitaon kung unsa ang among sayop. Murang mas malipay ko nga wala akong papa kay makahimo gyud kog mga butang nga gusto na kong himuon. Makawaras sulod sa balay, inana di po ko ingon nga buutan gyud nga pagkabata. Kabalo ba mo nga adunay gihimo nga kanang study, kanang survey gud ni siya. I mean research gud ning gihimo sa Lifeway Research. Onya ang kaning studies nga ilahang gikandak connected dito sa usa ka amahan nga kanang nahimong Kristohanon. Giingon sa maong research nga kung ang papa mao'y una nga mahimong Kristohanon sa ilahang pamilya or sa ilang panimalay, kabalo ba mo unsa kadako ang porsyento nga ang tibuok niyang pamilya musunod ug mahimong Kristohanon usab tungod kay iyang gipakita ang iyang pagtuo pagsalig diha kang Kristo? 93% ingon ana kataas ang porsyento nga ang tibuok pamilya mahimo gyung Kristohanon. Ayon ninyo na ako sa nabilong sa 7%. Akong mama mangyod ang Kristohanon na po ko'y absentee nga father. Well, nagatuo ko nga ang gugma sa usa ka amahan nagapadasig usab sa pagtuo nga ngadto sa Dios nga amahan nga nagagiya si iyang mga kabataan pinaagi sa gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Sa English ba, medyo taas-taas no kung Isibuano. Ako tong kamulo og translate, pero ang giingon pa sa English, kay English ang manuscript nga kong gihimo. A father's love instills faith above, guiding his children with Christ's endless love. Ako nang dirime, pero pag abot sa Cebuano, maglisod nako og tunong-tunong kung unsa nga mga pulong akong gamiton para lang murime gud siya sa English na lang. Actually makita man ninyo. Karon nga kabuntagon, gusto ko nga mag-focus usab since ang ato ang series a true follower, not just a mere believer. Unya naga-focus ta sa New Testament nga mga individual, mga karakter nga adunay nindot kaayo nga gihimo, naagyoy naghatag og kabug-aton sa ilang testimonyo or sa ilahang impact nga gibilin diri sa kalibutan. Gusto ko nga ablihan ninyo ang inyuhang mga Biblia diha sa Lucas 8, Luke 8, versikulo 40 ngadto sa 56. Pwede lang kaayo mo nga magahilom samtang ako magabasa. Basahon nako sa Cebuano nga version. Mamalihog na lang pud ko sa ato ang operator diha. Kamo na lang ang hinahinay tan-aw magsunod do English nang ato ang naa sa slide pero basahon nako sa Cebuano. Lucas 8 bersikulo 40 ngadto sa 56. Sa pagdunggo ni Jesus balik sa pikas linaw, nalipay gayud ang mga tawo sa pag-abi-abi kaniya tungod kay silang tanan nagpaabot kaniya. Pagkataod-taod may miabot nga tawo ang iyang ngalan si Jairus. Tigdumala siya sa simbahan sa mga Hudiyo. Sa pagduol niya kang Jesus, miluhod siya og nagpakiluoy nga muadto si Jesus didto sa iyang balay. Tungod kay himalatyo na ang iyang bugtong anak. Kining iyang anak nga babayi nagaedad og 12 ka tuig. Sa dihang nagpadulong sila si Jesus sa balay ni Jairus, nagdasok ang daghang mga tawo libot kaniya. May babayi didto nga nagdugo-dugo sulod sa 12 ka tuig. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal apan wala gayoy nakaayo kaniya. Miadto siya sa likod ni Jesus, unya gihikap niya ang sidsid
sa bisti ni Jesus ug diha-diha mihunong ang iyang pagdugo-dugo. Unya miingon si Jesus, kinsa ang mihikap kanako? Tanan sila misulti nga wala sila muhikap kaniya. Busa miingon si Pedro, Ginoo, daghan ang mga tawo nga nagadasok palibot kanimo. Nganong nangutana ka paman kung kinsa ang mihikap kanimo? Apan mitubag si Jesus, may mihikap gayud kanako, tungod kay gibati ko nga may gahom nga migawas gikan kanako. Verse 47, sa dihang namatikdan sa babae nga nahibaluan ni Jesus ang iyahang gihimo, miduol siya nga nagkurog og miluhod kang Jesus. Sa atubangan sa tanang gisulti niya, sa atubangan sa tanan, gisulti niya kang Jesus kung nganong gihikap niya siya o kung giunsa nga naayo siya dayon. Miingon si Jesus kaniya, anak, ang imong pagtuo maoy nakapaayo kanimo. Sige, pauli nga malinawon. Verse 49, samtang nagsulti pa siya sa babae, may miabot gikan sa balay ni Jairus nga nagaingon, patay na ang imong anak. Ayaw na lang sa muka ang magtutudlo. Apan pagkadungog niini ni Jesus, miingon siya kang Jairus, ayaw kahadlok. Tuo lang og mamaayo siya. Well, pag-abot nila sa balay ni Jairus, wala niya tuguti ang uban nga mukuyog kaniya ngadto sa sulod. Gawas lang kanila ni Pedro, Juan ug Santiago ug sa amahan ug ginahan sa bata. Nagminatay og hilak ang mga tawo didto. Busa miingon si Jesus kanila, ayaw kamo paghilak tungod kay wala namatay ang bata, kundili natulog lang siya. Gikataw-an nila si Jesus tungod kay nahibalo sila nga patay na gid ang bata. Verse 54, miduol si Jesus sa bata o gikuptan niya ang kamot niini o miingon, bangon inday. O diha-diha, mibalik ang espiritu niini o mibangon dayon kini. Misugo si Jesus nga pakanon ang bata. Verse 56, natingala gayud ang iyang mga ginikanan. Apan, gimanduan sila ni Jesus nga dili gayud isulti kang bisan kinsa ang nahitabo. Ang Ginoo nagapanalangin na sa pulong nga atong gibasa. Ang kining asoy, kaning nga istorya, nahitabo kini during sa kasikatan ni Ginoong Jesucristo. Sa kadtong mga nag-study sa or nag-undergo sa pag-eskwela sa OLTI, Alliance, nalimot na ko sa unsa nang meaning sa OLTI. Basta mo na, usay, tawagon pa nga, tungkol kay mga tigulang man halos ang mo join anang OLTI. OLTI gulang, ginasulti nila. OLTI, Alliance Theological Extension, no? Murag inana, Education by Extension. Salamat sa Ginoo. Kabalo ba mo nga sa OLTI, ginatudluan gyud nga naay stages sa ministeryo ni Jesus diri sa kalibutan. Siyang infancy, gikategorize na, dayon sa iyahang baptism, dayon na ginatawag nga preparation, dayon after sa preparation, na apoy ginatawag nga kanang popularity. Kani nahitabo ni during sa popularity ni Jesus, no? Before siya gilansang ngadto sa cross. Unya kaning sikat pa kayo si Jesus, daghan kay siya gihimo, manambal diri, manambal dito, mag-aayo og nakalain-lain nga mga sakit, magawali, nagasangyaw sa gingharian sa Dios, nagahimo og mga milagroso nga mga butang. Kabalo ba mo nga nahitabo usab kining story ni Jairus og kaning babae nga nagdugo-dugo sa dihang after nagperform si Jesus og dako usab nga milagro. Hinumdum mo sa story nga katong naay nayawaan, no? Nayawaan ang sa lain nga translation, napuno og demonyo nga tawo. Unya nga nahangyo siya ang katong legion, ang mga demonyo nahangyo nga didto na lamang sila sa
sa tapok sa mga baboy. Unya, motong gipapahawa na si Jesus kay nanghadlok pud ang mga tawo sa iya. Unya, naayo na tong trato nila nga buang-buang nga napuno sa dautan nga espiritu. Unya, dito sa Gerasenes, no? Gerasenes man sa English tong lugar. Nibalik na pud si Jesus ngadto sa Galilee. Unya, nagsakay na pud siya og bangka. Sa dihang hapit na siya, daghang kay mga tawo nga gatapok, naghulat sa iya. Kaning mga spectators kay gusto sila makakita na pud og milagro or pag-ayo ni Jesus. Og wa gyud napakyas ang kaning mga tawo tungod kay samtang naa pa sila sa daplin sa baybayon, niduol dayon kini si Jairus. Naghapa sa tiilan ni Jesus, nihangyo nga mukuyog si Jesus ngadto sa iyang balay tungod kay ang iyang anak himalatyon na. Kinsa man di ay ning si Jairus? Kinsa man ni siya? Gisulti sa ato ang passage nga usa siya ka leader sa sinagogo or kanang sinagog, mao kana ang tapukanan sa mga Hudyo kung diin ginahimo ang pagdebate, ang pagtudlo mo ng si Jesus. Dito siya sa sinagog usab nagatudlo, dito po siya nagasangyaw, dito siya nagawali, o kadaghan na nga beses nagkonfronta usab siya sa mga Pariseo tungod kay sa sinagog dito po siya nagaayo og mga masakiton during Sabat. Sa sinagogo unya usa ka leader di ay si Jairus sa sinagog. Unya kani si Jairus leader man, meaning na-encounter na niya si Jesus sa makadaghan nga bahin o daghan po siya nahibaluan na nga gikan kang Jesus. Iya pod nga na-witness paun sa magwali, paun sa magtudlo, paun sa mag-rebuke, paun sa mag-ayo o mga naklain-lain nga sakit kining si Jesus. Nakita niya unsa ka isog in terms sa pagwali, pagtudlo si Jesus. Dili na bag-o siya si Jesus. Kailagyod siya. Kaya dito man niya kanunay makita sa sinagog. O niya ka ni si Jairus sa passage nga atong gibasa. Usa siya kaamahan nga adunay 12 anyos nga bugtong nga anak nga babayi. Og si Jairus, siya ang nagyukbo o nihapa sa atubangan sa tiilan ni Jesus nga naghangyo nga mukuyog ngadto sa iyahang balay. Kung imong tanawon, normal lang man ang ginahimo ni Jairus. Sa passage nga atong ibasa, unsa kaha ang atong makatunan gikan kang Jairus isip usa ka amahan. Actually, iya gyud nga gipakita ang pagkamahigugmaon nga amahan pinaagi sa pinaagi sa iyang pagpakita sa iyang pagtuo nga inubanan sa pagpaubos. Usa siya kahalangdon nga leader. Kung sa ato ang context, daghan naman tag mga kasimbahanan karon, dili po siya basta-basta. Siguro usa ka pastor kung sa atong konteksto or usa ka elder, basta leader siya sa panagtapok sa sinagog. Ang mga tao naga-look up good sa iyaha. Pero kabalo ba mo? Regardless sa iyang pagka-leader, iyang gipakita ang iyang pagtuo pinaagi sa pagpaubos sa dihang siya mihapa sa tiilan ni Jesus. Makaululaw, tinuod, kung makita nimo ang usa ka leader nga nagluhod or naghapa tubangan sa usa ka tawo. Pero kabalo ba mo nga iya kining gihimo tungod sa iyang dakong gugma alang sa iyang anak. Willing siya nga mupaubos. Willing siya mupaubos ngadto kang Kristo. Pila kaha
sa imong lantaw ang mga amahan karon sa atong kalibutan nga adunay sama kang Jairus nga pagpaubos. Kung adunay mga problema nga mudali-dali dayon og luhod ngadto sa tiilan ni Kristo, tungod kay nasayod siya nga dili niya kaya ang mga problema sa iyang pamilya, apan iya siya muluhod magampo og iyang i-encourage ang iyang pamilya nga magampo usab ngadto sa Ginoo. Kabalo ba mo nga sa panahon nato karon daghan kayo ang mga amahan gani ako gyud nga ma-witness kung adunay problema moingon nga kaya ko ni, ako na gud ni. Proud kayo. Unya, ang outcome, wa gyud nagkadimao. Tungod kay wala sila'y kasing-kasing nga willing magpaubos, mangayo og tabang ngadto sa tiilan ni Kristo. Pero kani si Jairus, usa ka leader, halangdon nga leader, niluhod, marga nang gigamit, nihapa siya at tubangan diha sa tiilan ni Jesus. Ikaduha nga atong ma-learn kang Jairus isip usa ka amahan. Iya gihapon nga gipakita ang iyang dakong gugma sa pagiging kanang hopeful, malaumon, bisan paman maot ang sitwasyon. Nasayod si Jairus nga himalatyon ang iyahang anak. Aduna siya'y paglaom nga ngiyang anak mahimong maokay, maulian kun siya matabangan ni Jesus. Kabalo ba mo nga ma-appreciate gyud nako og tudo-tudo kining mga amahan nga dili gyud basta-basta mo give up, dili basta-basta mo muhawa. Kung adunay mga problema, dako nga mga kanang paghagit sa kinabuhi, hilabi na giatubang sa pamilya, ma-financial man, sa relasyon man, mga conflicts, or unsa man ang gidangatan nga mga pagsulay, dili gyud mo give up, dili mo surrender nga amahan. Kanunay nagapakita nga adunay paglaom diha kang Kristo. I would like to grab this opportunity to commend o magpasalamat sa mga amahan nga kanunay nagabarog, kanunay nagahatag og paglaom para sa pamilya. Kung adunay mga difficulties ang panimalay, kanunay nga nagabarog, maupay naga-encourage, naga-cheer sa tibuok pamilya nga kaya nato ni tungod kay naa ang Dios, wa gyud na wad-an og paglaom. Kung ikaw igunana nga klase nga amahan, salamat. And I really commend you sa imuhang gihimo alang sa imuhang pamilya. Nga wa ka bibiya. Karon sayon-sayon lang ang mga amahan. Talikdan ang ilang responsibilidad. Kung adunay problema, mubiya gyud dayon. Mao ang solusyon nga mu-come up dayon sa ilang una-una. Pero si Jairus lahi. He remained hopeful even in a desperate situation. And also in this story, si Jairus iyang gipakita ang iyang gugma by trusting God. By trusting God's timing. Kabalo ba mo nga sa story? Adunay mga interruptions. Adunay mga pagdilatar or mga delays nga nahitabo. Una, ang mga tao ilan nang gituklod tungod sa kadaghan sa mga tao, mura na nila ginatuklod kani si Jairus, si Jesus ug ang mga tinun-an ni Jesus.
Okay, nisugot man to sa Jesus nga mukuyog ngadto kang Jairus sa iyang balay. Okay, daghan lagi kaayo mga spectators. Di na sila halos makaagi. Kabantay mo anang kung naay mag daladala ka ng puong Nazareno. Murag inana kadaghan ang mga tao. Murag di na gyud kaagi silang Jesus. Pwede ra gid unta mo surrender si Jairus. Pwede ra gid siya mo reklamo. Unsa man na Lord, gitugutan pa man nimo ni nga mga dilatar. Na delay man. Pwede man nimo siguro hangyoon ang mga tao, Lord, samtang ikaw magsulti. Pahawa sa amo kadyot kay na emergency. Himalatyon ang anak ni Jairus. Padaplin sa amo kadyot. Pero pag duot sa mga tao, nadugay gyud noon. Pero si Jairus, nagasalig gihapon sa timing sa Ginoo. Ikaduha, naapagyoy ni-interrupt. Doon napagyoy babae nga nihikap sa sidsid sa sinina ni Jesus. Unya kining babae, according sa akong pag-study, dili ni siya Hudeo. Outcast po ni siya. Gani, ang uban nga mga commentator, mga scholars, mingon nga, outcast ni siya tungod kay sa iyahang sakit, nga di good maayo-ayo, sulod sa 12 ka tuig, nahurot na lang ang iyahang kabtangan sa pag-adto sa mga mananambal, wa gid siya naayo. Pero pinaagi sa iyahang pagtuo, nga makahikap lang ko sa sidsid, sa bisti ni Jesus, maayo gyud ko. Pwede rin ito ingno ni Jesus. Unya na mo patambal kay na ay himalat yun gyud. Emergency. Pero, muna to ang mga interruption. Ikatulo, nga interruption. Samtang naa na sila dito, giayo ni Jesus. Unya, naayo man tong babae. Samtang ga-converse pa siya dito. Sige, pauli sa inyo uban sa kalinaw. Naabot ang mga sulugoon ni Jairus. Naghatag og bad news. Jay, ang imong anak patay na. Ayaw na intawon sa muka ang magtutudlo. Ayaw na sa muka si Jesus. Siguro ang mga sulugoon ingon na, pauli na ta. Okay na, ayaw nag-ibother si Jesus. Pwede ra gid unta siya mukwit. Pwede ra pud niya unta biyaan na si Jesus. Pero hulat sa si Jairus, iyahang gibutang ang iyahang pagtuo, pagsalig diha sa Dios nga nag-ingon, ayaw kahadlok, pagtuo lamang. Do not be afraid. Just believe. O kabalo ta, paunsa nahuman ang istorya. Naabot sila sa balay, gitagaan og assurance ni Jesus si Jairus, tuo lang. Karon no, mahimong bugal-bugal ang kanang kana nga pulong. Naibingon nga, tuo lang, pero ayaw paglaom. Naon na to pag-encourage ang atong amigo. Pero si Jesus, tinud-an na iyang pagsulti. Tuuhi ko. Ayaw kahadlok. Si Jairus, usa ka tinuod nga sumusunod ni Kristo. Dili lamang siya ordinaryo nga magtotoo. Aduna gud siya pagsalig. Nagasunod gud siya kang Kristo. Sa kini nga story, atong mahibaluan nga ang Dios nga gamhanan og walay imposible diha kaniya. Amen. God is the God of impossibilities. Nothing is impossible with Him. Siya adunay gahom bisan pa man
over life and death. Ang Dios gamhanan. Ato nang hibaluan sa story. Ikaduha, ato nakita nga ang Dios maluluyon o mahigugmaon. Wala siya'y ginapili. Pwede naman niya pilion. Depende sa kabugaton sa sitwasyon. Emergency, magyudong kay Jairus. Pwede rin unta niya unahon. Pero samtang naay babae dito nga nihikap, iya mampud nga giayo. Wala gid siya'y biases. Wala siya'y favoritism. Wala siya naga-show og favoritism. Impartial lang atong Ginoo. Fair siya. Ang tanan ginatagaan niya og luna diha kaniya. Ang tanan makatilaw sa iyang pagkamaluluyon o sa iyang pagkamahigugmaon. Ang nakanindot ani nga story atong makaplagan nga ang Dios accessible sa tanan. Si Jesus dili lamang limitado sa mga dato, sa mga leader. Si Jesus ma-access usab bisan pa man sa pinakakabos, ordinaryo nga mga individual. So regardless sa imong estado sa kinabuhi, sa imong pangidaron, sa imong gender, mababayi ka man, malalaki ka, puti ka man, or tabunon, you can access God. Naa kay 24/7 lifetime access diha kaniya. You can come to Him and experience His miraculous presence. O kini nga story ato po ning hibaluan that God's timing is always perfect. Aduna may mga pagdilatar, na mga delays, aduna may mga detours. Pero nasayod bata nga ang iyang mga pagdilatar, dili ka na bot pasabot nga gideny na, gidecline na sa Dios ang iyahang pagtubag sa imong mga paghangyo. Ang Dios nasayod what is best for us, better than we do, because His ways are higher than our ways. Now, para kanatong tanan, unsa man gyud ni alang kanato? Unsa may atong makatunan niining story? Sa mga amahan, nga ni karon nga kabuntagon, og nagapaminaw kanato online. Do you reflect God's fatherly love? Imo ba nga ginapakita sa kanunay ang fatherly love ngadto sa imuhang pamilya, sa imuhang anak? No one is perfect in this world. Wala goy bisa ni kinsa ang perfect. Pero akong gi-encourage kamo, especially ang mga papa, that you will continuously aim for that perfection. Ang standard nga giset ni Jesus samtang siya nagsulti, be perfect as your heavenly Father is perfect. Wala ko nasayod mga amahan kung paunsa mo nagapakaamahan sa inyong mga anak. Ang uban sa inyo ha, stricto. O ang uban sa inyo ha, lenient lang kaayo. Ang uban tolerant, napoy uban overprotective, nga makonsider na sa mga bata nga grabe ka controlling. Wala gud ko nasayod kung paunsa ninyo ginapadako or ginatrato ang inyong pamilya. Wala pud ko nasayod kung kumusta na ang inyong mga kabataan karon. Ang uban sa inyo mga papa, lipay kaayo tungod kay inyong napadako nga responsable ang inyong mga kabataan. Nidako sila nga
respectful, kabalo mo respeto. Nidako sila nga nakabot pod ang mga gusto sa kinabuhi. O siguro, on the other hand, ang uban sa inyo nga mga papa, adunay mga regrets. Tungod kay wala ninyo nahatag ang inyong best. Sa panahon nga nanginahanglan pag-ayo sa inyong anak, ang inyong presensya, wala kamo. Siguro adunay mga pagmahay. Mga amahan, sama kang Jairus nga nagpakita sa iyahang dako nga pagsalig, pagtuo diha sa Dios. Bisan wala nay lain pa nga nagatuo usab sama kang Jairus. Kabalo ba mo nga ang iyang experience nagapakita gyud sa iyang dako nga pagsalig. Ang iyang nga pagsalig, pagtuo sa Dios nga makatransform sa kinabuhi o bisan pa man kung unsa ang circumstance nga ilang na-experience. Aw, makaingon mo, Pastor, wa man ko'y anak nga sama kang Jairus nga himalatyon. Dili na siguro mag-require og tiunay nga pagtuo sa akong kaugalingon. You may not have that kind of child, a dying child physically. At siguro, sa imong perspective, isip usa ka amahan, siguro aduna kay anak nga nahimulag na sa iyahang relasyon diha sa Dios. They are not dying physically, but they are dying spiritually. And it seems nga wala na sila'y paglaom, murag wala na'y tsansa nga mubag-o pa. Have faith like Jairus, nga wala ni hunong sa pagtuo diha sa Dios. Wala ni hunong sa pagduol diha kang Kristo. Ni hangyo kang Kristo sa mga imposible nga mga butang. I encourage you, mga papa, tagai og pagpakabana ang imong pagkaamahan. Ipakita ang imong pagsalig, ang imong dako nga pagtuo, hingpit nga pagsalig diha sa Ginoo. Kita nimo nga murag wa na gyud tsansa sa imong anak, ayaw hunong sa pagampo alang kaniya. Padayon sa pagdutdot, sa paghapa, sa pagluhod diha sa tiilan ni Kristo. Padayon sa paghangyo. Be a godly father to them. Hold on to God and have faith. Uminaw nimo nga murag gahi na iti akong anak, pastor. Ipakita ang pagka Dios non nga amahan. Ipakita sa gihapon ang gugma. Pinaagi sa imong pagampo ngadto kanila. Sa pag-assure kanila nga wala nimo sila ginahukman dayon. Imong gihapon nga ipakita ang imong pag-atiman ngadto sa imong mga kabataan. Imong ginapakita ang imong pag-provide ngadto kanila o ang imuhang tinguha nga idisipulo sila sama kang Ginoong Hesukristo. Nasayod ko igsuon that a father's love instills faith above, guiding his children with Christ's endless love. Og walay imposible diha sa Dios. Iya man gani nga nabanhaw ang physically dead nga bata. And God can still raise a spiritually dead person to eternal life. Ayaw kawala og paglaom. Padayon sa pagkupot diha kang Kristo. Igsoon. Nagatuo ko that a father's love instills faith above, guiding his children with Christ's
endless love. Siguro medyo taod-taod na nga wala napahimangnuan ang mga papa sa ilahang mga responsibilidad. Take this time, take this moment. Pastor, wa man kay otoridad, di man gani ka usa ka amahan. Honestly, I don't have the authority. Bisag gamay, wa gud ko'y otoridad. But I tell you, ang pulong sa Dios mo'y adunay otoridad ngadto sa kinabuhi sa matag usa, hilabi na sa mga amahan. According sa usa ka author, Dan Darling, ingon pa niya, adunay krisis sa pagkaamahan sa atoang komunidad. Pero kabalo ba mo nga ang pwede kayo na ma-compensate sa usa ka simbahan? Unta, ang pag-ampo ni Dan Darling, nga ang simbahan mahimong sama sa usa ka oasis. Kanang oasis, usa kanang tubig, pundo sa tubig sa tunga sa disyerto. Mahimong refreshing and relieving sa mga individual nga walay papa. Unta ang simbahan kanunay mag-reflect sa atong langitnon nga amahan usab. Tinuod gani sa ato ang pundok adunay mga bata nga wa nay physical nga papa, namatay na or gibiyaan sila. Pero ang kini nga simbahan, kung ikaw usa ka Dios non nga amahan, i-extend ang imong pagkaamahan ngadto sa mga fatherless. Ug ipakita ang imuhang pagka-Dios non nga amahan ngadto sa imuhang pamilya. Labaw sa tanan. Akong pag-ampo, mga papa, upadayon kamo sa pagbarog. Kanunay ninyo nga exemplify, ipakita ang tinuod nga pagtuo diha kang Kristo. Kay kabalo mo, kung imo kina nga imodelo ngadto sa imong pamilya, 93% or let's just aim 100% sa tibok pamilya nimo nga mahimong sumusunod usab ni Kristo. Amen ba? Ginoong Dios, nagapasalamat kami sa imong pulong nga nagapahimangno kanamo. Nasama kang Jairus. Padayon sa pagtuo, pagsalig diha kanimo. Tungod kay wa man imposible diha kanimo Ginoong Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. May maya ka Ginoo karon ng kabuntagon. Sa pangalan ni Jesus. Amen o amen.